area. Malay ka tao-tao. Ayaw man. Hoy, Ali! Takbo! Dali! Takbo! Jerins! Takbo, Jerins! Bigyan ko. Hi! What side show? Hi! Uwi ka dali. Jerins! Uwi ka dali. It's Lanca. Ha? Lanca, mati. Ha? Davao Oriental. Mati City. Hala! Go girl! Para maano ba? Ay, bulay. Kuya ko nila ko. Kalit ko. Sumba man. Saan ba na tubig? Ano, diretso pilit? Nahiram ka? Ayo. Dali, Jerins! Dali mo pagka. Kulang pula sa dali ka. Dali ka, be! Dali, be! Dali ka, dali! Dali! Ali, ali, ali ka, ali ka! Ali, bebe! Ay, sorry, sorry. Lagyan natin. Uy, nandiyan mo sa to, ali, wak, wak. Ano ka ba? Oh my God! Kitlin, dili mato dito kay madala ka ng dagat. No. Wanna play? Weng! Hala, ikaw rin? Ikaw rin? Eh? Lagyan natin buhangin? Ay, ganyan ka ganyan. Dali na, sige na. Gaya natin si Lola, oh. Ate, may cellphone. Ganyan natin si Lola. Dali. Ano ba? Oh! Ate, Chloe! Nalagyan! Yan mo ang kamay mo, lagay mo dyan. Kamay mo, lagay mo dyan. Kamay mo, ganyan oh, ganyan, ganyan, ganyan. Ligo sila. Oh, wait. Ligo sila. Oh, si mama ligo na. Ah.
Kinagbaha man ang gabi daw, te. Ay, naalas na tayo. Diba na ito? Nakabukas ang ganito sa atin ko, di ba? Oh, ba? Tatlo, ang gabiday. Ah. Ready na. Alapit. Ting, water med dari ting. Ano dating? Dade, sama! Oh, wako lang lagi. Hello, this is from Jojo May Vloggers at the Lanca Beach. Ano sa siya? Kojo. Kojo. Suju. Kojo? Ha? Kojo. Kuju day. Ano ka Suju day? Ginagawa mo. How could you? This is day 4. Day 4? Day 3? Day 4. Day 4. At the ocean of Malabo. Mati City. Mati City.